Maayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Gisalmutan sa mga Dabawenyong deboto ang traslasyon sa imahen sa Poong Jesus Nazareno sa Black Nazarene Chapel ug Our Lady of Peñafrancia sa Davao City atol sa kapistahan niini karong adlaw. Ani report ni Argil Relator. Hearts of all those who believe. Through Christ our Lord. Amen. Alas 4:30 sa kadlawon, dihang gisugdan ang traslasyon sa imahen sa Poong Jesus Nazareno gikan sa Black Nazarene Chapel sa Newland Zona Matina nga sakop sa San Pablo Parish sa Davao City. Kini agi pagsaulog sa ika-16 nga kapistahan sa maong kapilya. Gikan sa chapel, gisubay sa karo nga sakay ang imahen ang mga nagunang dalan sa Barangay Matina Playa ug Barangay Matina Crossing. Bit-bit sa pipila ka mga deboto ang ilang imahen sab sa Poong Jesus Nazareno ug ang nakasinding kandila samtang naghalad og pag-ampo. Sama na lang niining mga deboto. Kay para tagaan ta sa puon og mayong lawas og sa ato ang career. So kada tuig ka naga-attend og traslasyon po? Oh, taga tuig. Unta nga maayong lawas ng tanan sa buong pamilya. Milungtad og 2 ka oras ang traslasyon. Alas 6 sa buntag na dihang nakabalik sa Black Nazarene Chapel ang imahen. Ang imahen sa Poong Jesus Nazareno usa ka replika sa anaa sa Quiapo sa Manila. Gisundan dayon kini sa usa ka santos nga misa. Taliwala sa kainit sa panahon, gitambungan sab sa mga deboto ang traslasyon sa imahen sa Poong Jesus Nazareno sugod alas 8 sa buntag gikan sa San Alfonso Maria de Liguori Parish sa Barangay Mandug paingon sa Our Lady of Peñafrancia Chapel sa Barangay Tigato. Sumala pa nga ang imahen mao'y certified nga exact copy sa Poong Jesus Nazareno gikan sa Quiapo nga mao'y ikanapulo sa tibuok nasud. Kini sab ang ikanapulo nga kapistahan sa Poong Nazareno sa maong kapilya. Gidayig pag-ayo ni Davao City Archbishop Romulo Valles ang hugot nga debosyon sa katawhan. Ang pagtan-aw sa imahen makapalig-on matud pa sa Kristohanong pagtuo. Happy Fiesta kanyong tanan. Viva Jesus Nazareno! Viva! Ang Santos nga Misa kay lagi ang nagapasan sa krus sa imahen sa Jesus Nazareno mao diay ang krus nga mao'y gilarawan sa Santos nga Misa. Gipasabot sab ni Archbishop Valles ang kamahinungdanon ug saktong pagparayag sa debosyon. Ang nindot nga debosyon sa Jesus Nazareno mao ang pagsaulog nini sa Santos nga Eucharistia. Kini ang buhi nga larawan sa nindot nga imahen ni Jesus Nazareno. Eucharistic, pangmisa gyud. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si R. Gil Relator. 1 Mindanao.